pasayloon ta silang nakapasakit kanato atong wadon kasuko o kayugot nga nagahari niining dughan. Ang Yahweh sa kalinaw mao ang gugma nga langit nun, ang hinungdan sa pagpasaylo mao ang gugma nga langit nun, ang may gugma nga langit nun, nakigugma nga way gipili, nakigugma sa kaaway, tungod og alang sa Dios, ipasaylotan ni Kristo ug wala siya